San Jose. Anumang gamot ang kailangan. If symptoms persist, consult your doctor. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. This is Greg Spejo, your captain speaking. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Taos-puso po akong nagpapasalamat at nakasama ko kayo sa aking huling paglipad. Sa aking may bahay at sinamahan niya ako sa pagkakataong ito. Sa 35 years sa serbisyo, ang tanging sikreto ko ay ang piloto ng aking buhay. Si Jesus. Gabay ko ang Colossians 4:2. Maging matyaga kayo sa panalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, ano yan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silver Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon, makauban gihapon nato ang atong mga kasamang radioman no, sa technical side, si kasamang Radyoman Danny Luod, ugusab si kasamang Radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mo gyapon si kasamang Radyoman Rinaldo Cuenca, ugusab si kasamang Radyoman Kion Ilumbaring. Pasiunang batimbayan no, sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager, si kasamang Radyoman Edgar Dagumo, bana sa iyang mga kaubang mga Radyoman. Ang atong pizza karon, pizza 11 no sa bulan sa Nobyembre tuig 2020 paghapon ta no. So mga tunga-tunga nga bahin na ta sa maong bulan Nobyembre, sunod Disyembre naman, so ato na pong sa ulugon ang pagkatao sa atong manunubos. Pero samtang gapaingon pa ta ug samtang niya paghapon ning atong giatubang problema kining pandemya nga giisip nato ning usa gihapon ni sa mga pagsusubok o mga pagsulay no sa atong pagtuo sa Dios nga bisan taliwala niya na gihapon no ang atong pagtuo kaniya. Sa gihapon ako maingon mayong adlaw sa Ginoo o kanatong tanan. Dili man unta magparehas og oras, labi na diha sa online, no? Diha sa internet. No? Yaw sila diri no sa dapit yun sa atong station nga usara gyud atong oras. No? Pero sa ubang dapit nga nagtanaw karon live, na moingon lang ko have a good day o kining atong adlaw sa Ginoo karon nga ato gihapong tumanon ug sa may atong tahas no isip Kristohanon padayon gihapon ta og kinahanglan no dili ta malimot sa atong obligasyon nga diya sa usa ka semana usa ra gyud gipangayo nga ikinahanglan nato nga ihalad nato ang atong panahon
sa Dios. Kanang atong day of worship no sa usa ka semana nga niadto ang termino gyud nga kanang common kayo nga gamiton nato kanang Sabbath o adlawng igpapahulay, Sabbath. Pero sa New Covenant interpretation, ang maong solemnity common na pod sa kanang gitawag natog Lord's Day o adlaw sa Ginoo. O ang pagpadayag anak nga revelasyon kanang giasoy ni San Juan sa kapitulo 1 sa pinadayag bersikulo 10, no, pinadayag 1:10, kanang adlaw sa Ginoo dia nga iyang gihisgutan nga kung ato ng sabton nga niingon siya nga nadiha kuno sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Sa exegesis ana atong natun-an nga kanang pag-ingon niya nga nadiha kuno siya sa espiritu, bodi pasabot nagasimba siya niya ng adlaw sa Ginoo. Mabisang basahon ninyo ang Living Bible, no, kung ako malimot, nga gihubad yun dito, no, sa maong hubad nga si San Juan nagsimba ko no, sa adlaw sa Ginoo. Ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist, ang ilang interpretation ana nga Sabbath nga Saturday kuno gihapon na, no? Pero sa atong panginsusi gyud ayo dili na mao. Although kanang Sabbath nga Saturday mahimong gyapon natong sabton nga Lord's Day na, no? Tungod kay iya man as Ginoo, di ba? Oo. Sumala po sa Marcos 2:27 kung ako masayog pag hinumdum sa maong teksto nga Lord of the Sabbath ang atong kanang Ginoo. Pero kung ayohon ko natugto ng Biblia, dili man kay ang ipasabot anang Lord's Day o adlaw sa Ginoo kadto rang Jewish Sabbath, no? Ang adlaw sa pagkabanhaw, kung atong tun-an pag-ayo ang Kristyanismo, adlaw sa pagkabanhaw kung Domingo, gitawag po na siya Lord's Day. Gani sa mga early Christian, ang litra por litra gyud nga tawgo nila Lord's Day, kana amang yung Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. Bisag kung Sabton, Lord's Day gihapon tong Jewish Sabbath kay iya man tos Ginoo, pero never gyud kuno kung tan-awon sa mga magsusulat sa Biblia, never gyud nga gitawag to siya litra por litra nga Lord's Day diya sa Biblia. Ayuhara ko ninyo basa mga igsuon, kung magbasa ta og Biblia, basta Saturday gani o Jewish Sabbath, dili gyud na hubaron sa mga magsusulat o sa pagsulat nila, dili gyud na nila hubaron og Lord's Day. Sabbath gyud na diretso kay mao naman ay naandan. Basta Jewish Sabbath gani, Sabbath gyud na ang ilitok o adlaw igpapahulay. Oh, pero never gyud bisan usa ka bersikulo nga gitawag og Lord's Day litra por litra. Although kung Sabton, Lord's Day gihapon. Sumala sa San Marcos. Pero technically kung magsulat ang mga magsusulat diri sa kasulatan sa ni Juan o uban pa nga magsusulat diri sa Biblia, kung Jewish Sabbath gani dili gyud na nila isulat o kanang litra por litra nga Lord's Day. Sabbath gyud na diretso. Pero ngano man nga diha sa pinadayag 1:10 nganong Lord's Day man ang gigamit nga termino ni San Juan. Di siya may kasuwat ana. Di ba kung tanaw na to ng Book of John sa iyang mga sulat, basta Saturday gani adlaw igpapahulay o Sabbath gyud na ang iyang itawag. Di ba? Never gyud nga iyang hubaron o mga pulo nga iyang gamiton kanang Lord's Day. Di ba mga igsoon? Ngano man nga sa pinadayag 1:10 Domingo man na mo na nga magtuon yun ta og church history. Kay kini magong mo pugnit tag mga teksto sa Biblia atong sabton ang mga bersikulo kinahanglan atong susihon pag-ayo ug giunsa na nila pagsabot sa ilang panahon, dili sa atong kaugalingon karon nga pagsabot.
Tinuod bitaw nga kung bot sabton adlaw sa Ginoo gyapon tong Jewish Sabbath. Kay Lord of the Sabbath man siya. Pero never gyud sa Biblia litra por litra nga kadtong Jewish Sabbath gitawag og Lord's Day litra por litra. Pero ngano man kung Saturday ang gipasabot ni San Juan sa pinadayag 1:10 nga nagsimba si San Juan kuno sa adlaw sa Ginoo, ngano man nga dili man Sabat ang iyang terminong gigamit. Nga mao naman ay naanda niya sa iyang basahon diri sa Book of John, basta Jewish Sabat gani, Sabat gyud na iyang terminong gamiton. Pero ngano sa pinadayag 1:10 diin kuno gasimba siya, una diha siya sa espiritu, nganong Lord's Day iyang gigamit. Tungod mga igsuon kay lahi na iyang gipasabot anak. Kung magbasa mo katikismo mga tinahod nga tigpaminaw, katikismo o Catechism of the Catholic Church, no? Naatay mabasa diha nga kanang Lord's Day nga Sunday o adlaw sa pagkabanhaw gitawag nag-fulfillment of the Sabbath, katumanan. So, ang change from the 7th day of the week to the first day of the week, nga kung bot sabton 7th day raman pud gihapon bagong 7th day, kay kung ibase sa balaod ang day of worship o adlaw ipapahulay, ikapito ka adlaw man na human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Di ba? Oh. So, kadtong Jewish Sabbath ang ilang unang adlaw sa trabaho, kana mga atong Domingo unang adlaw simana mo nang ilang ikapito Saturday o 7th day of the week. Pero sa ato karon dili man ta Domingo musugod og trabaho, gani pula man na sa atong kalendaryo, meaning holiday. Ang atong unang adlaw sa trabaho Monday. So ang atong 7th day, ang 6 days works, then ang ika-7th day mo ni atong day of worship o adlaw nga pahulay nato, dili na tong 7th day of the week, kay 6 day pa man to kung ibase na to sa balaod nga unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay, di ba? Musugod gay tag Lunes og trabaho mo man gyud atong first day of work ron, di ba? So ang Saturday nga 7th day of the week ikaunom pa na siya kung ibase sa balaod, di ba? Sa unom kaadlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. Oh, ikapito pahulay. So, sugod tag Lunes, kaya di naman yung Domingo atong unang adlaw nga musugod tag trabaho. Holiday man na. Di ba? Pula man na atong kalendaryo na, di ba? Sugod tag Lunes, ang 7th day gyud ang unang adlaw simana nga mao ang adlaw sa pagkabanhaw kun Domingo. Mo na siya nga, ang change, dili na siya sabton nga pagsupak sa balaod, pagtuman hinoon. Kay dili manggod basta mag-ingon galig change kausaban, dili na to tanan sabton nga violation kung mausab. Naaman tayo example na pres atong kadtong circumcision nga entrance sa kingdom, di ba kanang tulion ka kung magpasakop ka sa Jewish religion, kinahanglan tulion man ka mo man ay entrance. Oh. Pero sa katumanan ana nga religion nga tukuron sa atong Ginoong Hesukristo, dili naman na. Ang katumanan ana matud pa ni Pablo sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 12, bautismo man na. No. So gikan sa tuli nga entrance sa kingdom, pag abot sa bagong kasabutan, gi-change na ngadto sa kanang bautismo. So, sa dihang na bautismo na, dili na sabton nga gisupak ang balaod, kundi gipulfill og unsa may katumanan ana. Kadtugong Jewish Sabbath mga igsoon, nganong mausob gyud ang pagpatunong o asa na ipatunong ang solemnity ana, nganong mausob gyud na. Kay kadtong Jewish Sabbath lagi sa ako nang gi-discuss, balik-balik na yun diri sa atong tulumanon kahayag sa Pagtuong Katoliko. Siyado to landong. Pag muingon galing tag siyado o landong, but pasabot dili pa to. Gipaabot ang katumanan. O timan sa tanang moralo nga kanang naa sa napulo kasugo, nganong Sabat raman ang giapil diha sa pag-narrate ni San Pablo nga naghisgot siya mga seremonyal.
O akong usbon ang sita sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17. Basahan ninyo ang giasoy ni San Pablo sa Kolosas 2, 14 hangtod 17, nga naghisgot siya dihag mga seremonial law sa daang kasabutan. Nga, gitapos kuno ni Kristo sa krus ato pa di na to ipadayon. Oh. Mo nang niingon siya diha ayon na magtugot nga hukman pa mo sa inyong kanon. Oh, kay kanang kusir lupod nga gidili tong pagkaog baboy isdang walay himbis, apil man na sa ilang ceremonial observance o law sa ilang kanang panahon. Apil lang na kanang kusir law. Oh. Kay dili man na siya mura law kay ang gingharian ni Kristo sa New Covenant, gingharian sa pagkamatarong. Na nasa Book of Romans chapter 14. Basahan ninyo ang Book of Romans chapter 14 nga ang gingharian ni Kristo, gingharian sa pagkamatarong. O kanang gingharian sa pagkamatarong, way labot ng tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay dili na garantiya nga makapamatarong nato na maayo na sa atong kinaiya kung di ta mo kaog baboy, isdang walay himbis, dili na makapamatarong yun nato. Mao na nga sa Hebrehanon 3:9, basahan ninyo inyong Biblia. Hebrehanon 3:9, kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, katong kusir loba, dili na siya makatabang sa atong pagtuman, sa pagtuo nato sa gingharian ni Kristo nga kanang gitawag gingharian sa pagkamatarong. Kay matud pa niya sa Roma 14, ang gingharian sa pagkamatarong dili mahitungod sa pagkaon. Now, mahimong for health reason lang panglawas, sa imong panglawas, kinabuhi diri sa kalibutan nga di ka magkasakit, kanang gitawag na to nga maglikay tag mga makadaot sa atong panglawas, mahimong i-observe nato na. No? Nga nag-amping sa atong panglawas. Pero kung soul na gani, but pasabot pang relihiyon, wa na nailabot. Mo bitaw nga gitawag na diha no sa writer anang book of Hebrews, lahi na nga pagtulunan. Supak sa pagtulunan ni Kristo. Kay sa pagtulunan ni Kristo sa bag-ong kasabutan, wa na niya giapil ng ano na pagidili sa pagkaon. No, basahin ninyo ang San Marcos 7. Kay nga naman na, sa ako nang gihisgutan lagi, by the way, nganong ni focus ko karon ni aning kining atong kinibang disagreement o wala pagka sinabot no sa atong mga igsong Seventh-day Adventist. Napoy ni hangyo gyud nako nga i-discuss gyud nako ning kinibang claim sa Seventh-day Adventist. Kay it seems mong God nga kung sila may paistoryahon, sila gyud mo'y correct. Then kitang mga Katoliko mo'y nasayo. Kung kita pod nga nakasabot mo'y mo pasultion, mo'ingon po ta nga walang gyud pod sila kasabot. Mao na nga ang atong interpretation pod sa Katoliko, no? Ato pong i-share ninyo din kamo na dayon bahala magtimbang-timbang ug asa gyud ang correct. Akong balikon mga igsoon nga ang Biblia dili ni lunlun usa ka kasabutan. Duha ni kakasabutan generally. Di ba? Duha ka kasabutan, daan ug bag-o. Unya kung mangutana mo parehas baning duha ka kasabutan, dili. No, naa sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31 hangtod sa 32 nga nag-ingon si Jeremias diha nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga dili pareha sa daan. Kay sa mo pud no pag-ingon nga bag-o nya daan nya parehas ra di ay. Diba? Daan bag-o. Unya sa bag-o parehas ra des daan, murag kuan kay na contradictory kayo na, di ba? So kung mingon galitag daan ug bag-o, do na gyud nay kalainan. Mo na giklaro ng Jeremias nga maghimo ang Dios ug bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay lahi mag-expect tag mga lahi o mga kausaban sa bag-ong kasabutan. Mo nang dili na to parihason yun ang daan ug bag-o. Oh, unya sa pagsugod pud sa bag-ong kasabutan, dili po nato dayon himuon dayong argumento nga uy, si Kristo nagrespeto man to sa Jewish Sabbath nga adlong Sabado kay nisulod siya sa sinagoga sa adlong Sabado niya nagwali dito sa Sabadista de es Kristo. Dili po na ingon na naon kay sa
transition time, no, sa bag-o pa ang Christianity. Gihinay-hinay pa og sugod ni Kristo, dili man na automatic nga maundang dayon tanan unsa tong mga praktisa una. Timan pagsugod ni Kristo sa iyang kingharian nga nagpili pa siya mga membro, nagtawag pa siya mga membro, ang ilado gyud nga grupo diin silbing ingnon talang sa may tawag anak nato kanang ilado kaayo o sikat kaayo, no? Sa bag-o pa gisugdan ni Kristo ang iyang New Covenant Kingdom. Ang sikat pa gyud dili pa gyud Christianity. Ang sikat gyud kaayo Jewish religion. Unya ang ilang day of worship kana mang 7th day of the week on Saturday, mao na nga bisan ako si Kristo, bisan ako si Pablo o uban pa mga apostoles, musunod gyud ko sa adlawng sinagoga sa mga Hudiyo sa adlawng Sabado kay diha man ang ilang ikatapok. Diha man ko makahigayon nga makakabig ko nila inig manudlo ko. Kailangan lang di ko musunod tungod kay lahi man ko, wala man ko masakop sa Jewish religion, lahi man ako di ko musunod dito. Unsaon ako pagkabig nila? Di ba? Mao na Diba ni si Kristo sa iyang magwali gali siya sa adlong Sabado sulod sa sinagoga, wala man siya magtudlo dito nga ipadayon gihapon ning Jewish Sabbath. Gani kung manudlo sa dito, lahi gyud kayo iyang tinudloan, dili gyud parehas anang mga ato, pasilo ako dili gyud parehas anang atong mga pastor nga mga igsoon sa Seventh-day Adventist. Kay ang mga pastor gali sa Seventh-day Adventist kung magwali, sige gyud nilang hingusgan ng Sabado, adlang Sabado, dili pagkaon sa baboy. Mo ginay sige nilang balik-balikon kung manudlo sila diha sa ilang simbahan. Pero ayaw hagbasa ng Biblia kung si Kristo mosulod sa adlang Sabado sa sinagogas mga Hudiyo kung nanudlo maghapon siya na nga kining Jewish Sabbath ha ato gihapon ning ipadayon og dili gihapon kanon ng baboy, isdang walay himbis. O ba na tinudluan ni Kristo sulod sa sinagoga? Gani masabot nato nga lahi siyang tinudluan. So kuhi sa ilang naandan nga tinudluan nga naman. Kay nga naman, wa man sila mahimuot sa giwali ni Kristo sulod sa sinagoga. Basahan ninyo San Lucas Kapitulo 4. Nga, wa sila mahimuot sa giwali ni Kristo sulod sinagoga. Adlong Sabado na ha? Nga naman, kay ilang ang buot ihulog pangpang sa Kristo. Yaw, itong basahan ninyo ng San Lucas. Nangasuko gani mga Pariseo. Basahon nimo Matthew 10. Daliman ka kay tinudluan ni Kristo, mahimong kanon naman tanan. Di ba? Basahan ninyo sa Marcos 7 mga igsoon. Oh. Di ba? Kanya sa tema sa kalanon ato ning i-detalye, pero kining nahibilin na minutos atong i-target pag-ayo ning Jewish Sabbath, no? Ang himuong example o argumento sa ato mga higalang Seventh-day Adventist, kana bang ingon ba nga nabatasan ni Kristo ug ang mga apostol nga mosulod yun sa adlawng Sabado sa Jewish Sabbath niya magwali. Dili man guna basihan nga kumo nabatasan mo og yun ay barugan ng Kristiyano. Timan nabatasan pud ni Kristo nga mag-apil-apil og pista atong ilang pista nga karaan sa mga Hudiyo. Di ba? Basahan ninyo og ayo ng New Testament. Di ba si Kristo mag-apil-apil gihapon og mga pista sa karaan. Nga kung moarita sa gipanudlo ni Pablo, gitapos naman na ni Kristo sa krus, nasa Kolosas. Dili man ta obligado ana kita mga Kristohanon. Subot pasabot, dili tanang example, dili tanang gibuhat ni Kristo sa New Testament nga obligado ta mga Kristiyano sa pagsunod. Kung nagtahod siya sa Jewish Sabbath, kay natural lang yun po na. Kay niadtong wala pa siya mamatay, nga wala pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant religion. Timan si Kristo anak og usa ka Hudiyo nga pamilya. Kaya ang mga ginikanan ni Kristo pros mga Hudiyo, unya nailalom po sila sa Jewish religion sa dihang wala pa masugdi ni Kristo iyang bag-ong tinuhuan. So natural na lang nga si Kristo usa ka Hudiyo sa wala pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant religion, natural ang existing nga practice, existing nga tradisyon nga iyang sundon, katong karaan. So mo na hinungdan nga, mag-apil-apil yun siya ng mga pagtigom sa Jewish Sabbath o isa ng iyang ginikanan, si Santa Maria, mag-apil-apil. Kay nasugdan guning pag-usab,
Timan mga igsoon, nasugdan ning pag-usab sa dihang natuman na kadtong paglaom sa pagtuong Kristiyano nga mabanhaw si Kristo. Di ba? Una ka nang ilang basa-basahon sa Lucas 23 nga si Santa Maria kuno nagpahulay sa adlaw sa bag. Tinuod mo na, kaya itong higayuna, wa pa nabanhaw si Kristo. Wala pa mahuna-unai sa Kristyanismo nga ato ning ibalin sa Domingo kay mao ning adlaw di nabanhaw si Kristo. Wala pa na nila mahuna-unai. So kay wala pa nila mahuna-unai, so natural ang existing nila nga nabatasan dito gid sila mo focus mo tong Sabado. Pero sa dihang na kung ano kay panahon sa minutos na lang. At ang ninyo mga igsoon sa sunod Domingo kay ato ning palapdan pag-ayo no. Nga ang change from 7th day of the week to the first day of the week sa adlaw sa pagkabanhaw nga mao ni atong bag-ong day of worship, fulfillment of the law na dili na violation of the law. So more exegesis, more pamatuod na to ana at ang ninyo sunod Domingo po. So wala tayo igong panahon. So sa ngalan na lang no sa atong mahal nga inahan, kini ang inyong higala no sa kahanginan kahayag sa pagtuong Katoliko, Silver Lundoyano Sr. Tatak RMN. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isang tatlo, apat na baso. Teka kulang to dahil 5 tayo. Ang koko pang 5 tayo.